Sama sa pagsaka sa presyo sa ubang mga palalito ni aumento usab ang presyo sa mga gamit pang eskwela labi na ning nagkaduol ang school opening. Ubang mga tindahan sa Cebu City misaka og 3 ngadto sa 7 pesos ang presyo sa mga school supplies. Ani ang report. Ang uniform na to sa... Kung uniforms ang hisgutan, kumpleto ni ana ang tindahan ni Faisa Ali dapit sa merkado publiko. Apan matod niya, ni aumento ang ilang baligya ug gikan 5 ngadto sa 10 pesos kada usa. Ang mga plain colored nga sayal tag 250 pesos, samtang 250 ngadto sa 280 pesos ang checkered. 160 ngadto sa 250 ang presyo sa blouse o polo. Tag 280 usab ang pantalon para sa mga lalaki ug 100 pesos ang shorts. At saka yung suhol sa mananahi, hangil sila na pasakan sila ng sweldo. Ano to, sir? Daghan ang namalitin niyo? Hindi tulad last year, mingo karon. Pare sa uniform, ang mga sapatos. Ang mga black leather shoes mapalit gikan sa tag 650 pesos depende sa gidakon. Apan himalitan sab kuno ang black shoes nga ginama sa rubber o goma, di pa kuno kabalakan kun mabasa o mahumol sa tubig. Mapalit kini gikan sa tag 180 pesos o kasagaran ngadto sa tag 350 pesos. Sa Dan Magallanes, dakmen sugbo na abdanamo kini mga tao nga nabalit og mga school supplies alang sa pagbukas sa klase sa mga public schools sa Agosto 29. Ang writing notebook nga tag 80 leaves mapalit sa presyo nga tag 20 pesos. Ang intermediate pad tag 37 pesos, yellow pad tag 50 pesos apan aduna usay 30 pesos depende sa brand. Ballpen tag 5 pesos ang buok aduna usay medyo taas ang presyo. Ang Crayola nga 24 colors tag 30 pesos apan ang branded tag 70 pesos. Pulos mga non-toxic o luwas nga gamiton. Gikumpirma sa Department of Trade and Industry nga dunay pagsaka sa presyo sa school supplies nga magikan sa 3 pesos ngadto na sa 7 pesos. Hinoon giklaro sa Division Chief sa Consumer Protection sa DTI inis kahigas gawa mula pa sa gilatid nga presyo ang naasoing aumento. No, the increases were justified. That's why if you compare the 2022 gabay sa pamimili ng school supplies and karon this year nga gabay, it looks like night changes, but very contained. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.